Una pa man ang boxing fight ni former Senator Manny Pacquiao sa Las Vegas, Nevada karong bulana, nagpaambit na og suporta kaniya ang iyang kabanay ug ubang taga-suporta. Ani ang report. Gimingaw na matud pa ang ubang supporter ni former Senator Manny Pacquiao nga modulo kini pagbalik sa boxing ring. Kahinumduman nga dili na sa gunson ang dula sa World Boxing Champion nga si Pacquiao sukad misulod kini sa politika niadtong 2010. Gimingaw man ko sa away ni Pacquiao kay dugan naman gud siya wala kaaway kaysa ko sa supporters niya. Busa sa iyang umaabot nga laban batok ni Mario Barrios sa Las Vegas, Nevada karong July 19, ilabihan ang ilang pagsuporta sa kadaugan ni Pacquiao. Gani karon pa lang, kanunin nagkuno ginalakip sa pagampo sa inahan ni ini nga si Mami Junisha ang iyang kadaugan. Walang iba, pagdasal yun. Pagdasal lang para manalo. Matud sa igsuon ni Manny, aktibo og kusog pa kuno ang resistensya ni Manny sa boxing. Malaumon sila og dako matud pa ang posibilidad nga madaog kini sa dula. Sa determinasyon niya, sa passion niya sa boxer, willing pagid siya mo duwa, no? Kita na ko bilang igsuon, unsa siya ka kondisyon, makita na to iyang resistensya. Kaya pagid niya. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.